Dol, aning video, paligo na to siya og lamian nila na sauce. Maka-addict ni siya og perfect ni siya sa bahaw. Kuyugi ko ninyo magliog food trip. Diyan ang kwaon tanan. Muta ano eh. Usa ka hidden gem na kanaanan. Grabe ka tago no. So, ariyon gyapon ka sa mga tao miski tago. Oo. Diri sa Barangay Mabolo, Cebu City. Dol, usa ka hidden gem ato na discover. Naadjud mismo sa sulod sa basketball court, sulod sa eskina at bang sa kapilya, ingana sa katago. Pero ginaari, ginadayo, ginabisita, ginakan-an aning iyahang idol na lechon manok liog. Pero dili ra ni buo nga manok, puro ni liog. Unang kuyugi ko aning video, tanaw ani, pakita na ko sa inyo. Unsay naa asa dapit o mga onputag liog. Mao ni gayon na magkaliog kita taon. Tara, let's go. Dol, nata diri sa Hill Tudtud Street sa Estasyonan Basketball Court diri sa may Barangay Mabolo. Ano yung basketball court? Basketball court, makita nimo. Okay, so mao tong eskina padung kapilya nya, mao na ni ang Efren Lechonan. Mao na tong gipangita. Mo nang atong atoon kuyog ta, lara, let's go. Mga tao siguro diri kung magbasket nila, after nila basket, diretso sila mukaon og liog. Bantog ang mga tao diri na yung mga liog. Dapat na ko magbasket diri ba para makaliog ta. So nakanindot ani, simple ra gid siya. Ang iyang kananan is gamay ra, nakapungko ka, kahoy siya. Then naa siya kanang griller sa kilid o nakaingon jud ko na, ang ingon ko nila is pandemic pa na sila nga nag-start. So karon tayo na to sa sud, mangutana ta, tanaw na to ang ilang pagluto. Tara, let's go. Dol, nindot to jud kay dire kay siyempre, pwede ka mag-billiard, gutumon man ka mag-billiard, pwede ka magkaon. So nay bilyaran mismo sa kilid. Mo na bilyaran ay. Oh, grabe ka mga idols mga billiard. Kisa may daog diha, kisa pildihan. Pildihan na. Kasi bagi dire nay bayad. Tag G sir. G pesos ni dire. So katong di ganahan magbasket, pwede magbilyard. Nya katong di ganahan magbilyard, pwede magbasket. Hindi ganahan magbilyard ug basket, kaon og liog. Kaon og liog. Bye. Umaw niya akong ganahan kay kanto style liog barato. Tulo 25 ra daog na kaayo. Yeah. May pa ni na mga liog. Ako taon wala. Pila naman ka-years na ni nagtinda? Year of 2000, mga 2000 na siya. So 25 years na gyud na imong gusto. Pero diri kanang pwesto pila na ka tuig? Kan atong pag-pandemic 2019. Oo. So 6 years na ka diri nga pwesto. Grabe ka tago no. So ariyon gyapon ka sa mga tao miski tago. Oo. Ang imong baligya jud karon is puro ra gud liog. Nasag ko'y boneless. Nasag ko'y manok. boneless? Oo. Nang bili. Kunta ka lang kay Kuya Number, pwede ka mo order og bili. Pero sa karon ang specialty nimo para sa masa kaning liog. Kan liog lagi. Sige, tagpila man imong liog. Tulo 25. Tulo 25? Oo. Sulit kayo. Nanay rice dire. Na rice. Tagpila man imong rice. Tag 10. Tag 10 pesos, tulo 25, solid na. Sakit na kaya akong mata. Naday ka diri sa Efren Lechonan, sa tago na bahin diri sa Estasyonan Basketball Court, Eskina Senior San Miguel Capilla, Barangay Mabolo, Cebu City. Dura sila sa Kiwi Hotel sa Eskina at bang sa Persimmon. Tago ra lagi sila pero sus daghan kay mga taong liog tirada. Kaya unsay oras mo mag-abli ra dire kuya? 9 to 9. 9 to 9 PM every day. Every day. Okay, giabuan na dol, na dol. Ay, di ba luto na gyud. Pila ni kaliog murag 48 ka buok, grabe oh. So this is size kasi? Oh, grabe no. Dol, naanagid ang ilang liog ni Efren. Sus, grabe, puno kayo, di ta kalingkod. So, kailangan ta mo barog. So, kani, hotdan pag sila rice. So, may gani, kinay gamay na bilin. So, butangan na to, paliguan na to siya, lamian nila na sauce. Wow! Alright, baby. Na, nag-basketball sa likod, oh. May panin, na liog. Ako wala. Cheers. Ano na rice, nabut ng rice. Rice. Lahi rajudol ang ilang liog. Lami gyud siya, grabe niya ka savory, grabe niya ka peppery, grabe niya ka lasa, peppery siya. Na dito ang parat, niya pirtin niyang susiha siyempre sa oil sa liog.
Kay Fatty bisu kay ang liog niya. O grabe ka addict. Maka-addict ni siya og perfect ni siya sa bahaw. O pang-perfect pampulutan pa jud ni siya. Grabe ka idol. Kani buo-buo pa ni. Cheers. Grabe ka lami bay. Promise mo di ay dayuhon kay lami man kayo. Bahaw. Yang panit, lasa kayo, yang unod. Hindot kayo sima-sima. Ito di siya ta makonsensya ni. Ako nagkaon sila ga basket, nagpasingot. Ako din tigiglanlan o giliog. Siguro kung ari ko na puyo. Grabe siguro ko pagtambok diri. Ay tambok mandaan. Sa lami do kayo. Naka-addict. Duha na sa kaset, duha pa rin sa kaset to, 50 pesos ni tanan. Plus rice, sulit na kayo. Nindot kayo ang experience diri, pero mas nindot kayo ang adventure pag ari diri. Hanap po taglaan na po trip. Let's go. Naya ko iog. Uy, nabuhiin yung manok. Oh. Grabe aso no tungod sa tambok ba. Wala na? Ipalit mo ba na kuban mo? Sige. Oy, Olba! Wah, hindi lagi. Diyan ni mama ni mo. Huwag mo may kinuman. Mama ka rin. Itak yan sa kapon. Bago na po naliog. Igi, takang dol. Wow, takang ni padung. Mao ni bago nga batch. Nice ka. So padayon gid sila produce. Kay grabe ang demand sa gawas, daghan nagatang. 99 99. Ayaw mo rin nakabantay ko yan. Di ba, ito mo, tagiyan, ito mo, babayan kang Okay, giabwa na dol, na dol. Ay, di ba luto na gyud. Diyan ang kwaon tanan. Ah, muta ano eh. Muro mag akong perfume. Grabe ka nice. Sige, kuha na ni Busing. Ari ka speakers be. Alright. Pila ni kaliog murag 400 400? pesos po, 48 pesos. 48 ka buok. Grabe oh. So this is size kasi? Oh, grabe no. Oh, grabe oh. Paano lang dyan na tanan? Yes, kasi. Oh, grabe. Luto na na ha. Ayaw pagkuhan mo anak. Luto na na. Pila na ka minutes. Saka, dumahang.
Okay. Fire.